Ngano man mo mga OFW nga hambugiro, magkay mo wala ra ba mo'y kwarta, di ra ba mo kakaon og lami? Hoy! Malingaw ko ani nga mensahe ba? Kaming mga OFW in town, for your information, ug dili lang ako ang OFW, naay daghan. Tinuday mong giingon nga wala may mga kwarta. Pero sige in taon may kaon og lami. Uy, Ginoo ko. Kung lami lang ang hisgutan every day, every night, kaon mig lami. Bisan ka ng imong partner kung makaari nag-abroad nga walay kwarta inig abot dire, makakaon gihapon naglami. Maunay realidad din sa OFW. Busa bantayan ang inyong partner. Og dili na kinahanglan nga padalhan ninyong daghang kwarta. Kay inig abot diri ang lami ra gyud mo duol sa ilaha. Paggikan minyo, pag abot diri single na tungod kay naay daghang lami. Hoy, kamo dia mo OFW ha, I'm sure nga nakarelate gid mo ani. Tungod kay ang lami dinhi sa abroad bisag asa man ka moadto, mao ra gid mo duol nimo. O di ba? For example, mo ana sila diha sa Pinas. Uy, wala man na sila yung kwarta kay OFW ra man na. Yes, tinuod na.